ka nato. Sa daghan og nagkalain-lain mga pamaagi ang Dios misulti kadto ngadto sa atong mga katigulangan pinagi siyang mga propeta. Ang Dios kanatong panahon nagapanulti sa iyang mga katawan pinagi siyang mga alagad. Amen. Labi na sa mga propeta na nahimong mga spiritual advisor. Buto na. Nanahimong spiritual advisor sa mga hari. Tungod siya ang mga hari, gusto kanuning maminaw sa tingog sa Diyos. Amen. Amen ba? Amen. Are you with me? Amen. Ngano ang mga hari kaya ito gusto ang mga propeta? Tungod kay gusto silang maminaw sa tingog sa Diyos. Amen. Kita di matahari. Na kung ang hari gusto maminaw sa tingog sa Diyos, unsa ka nga dili hari. Pero ang good news karon, matod pa sa pulong sa Diyos nga kita na nahimong mga hari usab. Amen. Amen. Amen ba? Amen. Gitawag kita mga priesthood, mga parianon. Dapat usab kita maminaw sa tingog sa Diyos. Yes. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Na nasayon ba ikaw igsuon nga ang imong kahintang mga matag sitwasyon usa ka na kapaagi ng Diyos dunay mensahe kanimo. Amen ba? Amen. Ang kalistanan nato kung sensitibo ka, gi-consider nato nga ang Diyos na nulti nato. Matag sitwasyon, pagpanginanglan, balatian, sitwasyon, kahindang sa atong komunidad, kahindang sa atong nasod, ang Diyos dunay mensahe. Sana. Hallelujah. Dahil ko na. Praise the Lord. Anyway, praise the Lord. Apan niining kawlaing mga adlaw siya misulti ka nato pinagi sa anak. Nagisgot ni karong panahon na. Nga sa kawlaing mga adlaw mining karong panahon na, ang Diyos nagapadayon sa pagpanulti pinagi sa iyang anak. Amen. Nag-refer kini sa iyang anak na mao si Kristo. Amen ba? Amen ba? Amen. Ang pulong sa Diyos, hinumduman nato nga Diyos. O ang pulong na hinong tao, nga mao si Kristo. Juan 1, versikulo 14. Matod pa din sa versikulo 2, nga sa kalaing mga adlaw, ang Diyos magapanulti pinagi sa iyang anak. Pinagi kang Kristo Jesus. Ang minsay, ang dakong minsay sa Diyos, mautong kamatayon siyang tugtong anak dito sa krus. Nga diin, gifulfill ni Jesus ang balaod, makaisunan, nga walay kapil ni kulang, nga diin ultimate nga payment alang sa kapasayloan o paghinlo sa sala sa tanang tao sa tibok kalibutan. O mao kato ang dakong minsay, mao katong mission ni Jesus nga diin iyang gihala diyang kaugalingong lawas alang kanato namatay siya ginubong og nabanhaw og buhi sa walay katapusan og mingon si Kristo nga makig-uban ko kaninyo sa walay katapusan. Iwali may balita ang Great Commission ni Christ, iwali ang may balita ngadto sa tanang binuhatan kabuhatan, sa tanang binuhat tibok kalibutan. Bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O pakig-uban ko kanimo, pawalay katapusan. Amen. Hinumduman nato nga human si Kristo na banhaw. Mikayat siya, o milikot sa tong kamot sa Amahan. Apan mibalik siya, pinagi sa iyang Espiritu. Amen ba? Mibalik siya, pinagi siya ang Espiritu, tungod kay pamatunan niya ang saad na maging ubat mo kanimo sa walay katapusan. Amen. O tungod niya na si Kristo, buot siyang mupuyo nimo. Nga naman, kay gusto si Kristo, magapadayon siya sa pagpanulti sa uban. Amen.
Now karon, kinsa may atong pamingawon? Kining gisgutan diri nga sa kaulay adlaw, magapadayon ng Dios sa pagpanulti pinagi sa iyang anak. No, kinsa man ang anak sa Dios? Ikaw. Si Jesus. Dili lang kay si Kristo. Ikaw. Apan ikaw usab tungod kay si Kristo na aman kanimo. Amen. Ang tanan nga midawat kang Kristo. Juan 1 versikulo 12, ang tanan nga midawat kaniya di tagad katungod nga mahimong Anak. anak. Na karon, ang alagad sa Dios nga manulti sa pulong sa Dios dapat nimong paminawon. Amen. Ikaw usab sama nga ikaw alagad sa Dios, anak ka sa Dios, manulti ka usab sa uban. Amen. Nay mo dawat, nay mo tuon nimo wa, importante nga ikaw manulti kay pulong na sa Dios. Kaya ang kabubuton sa Dios nga iwali gayon ang iyang tulong. Amen. Kabalo ba ka ang pulong sa Dios? Ikaw. Nag-sum up kini diha sa iyang anak nga mao lamang si Kristo. Amin ba? Amen. Ang pulong mao si Kristo. Kristo. Ulong kauban sa Diyos. Na ang atong isulti sa mga tao nga si Kristo mao ang pulong sa Dios. Na si Kristo mao ang manluluwas. Na si Kristo mobalik sa takna way usa nato nga nasayod. Amen. Amen. Now, sumala ang igsunan sa atong nasabtan karong panahon na. Nga diin kaniya itong pagpangalagad sa Dios. Hallelujah. Gikinanglan nato ubanan o kaalam. Magmaalamon kita. Lasan ni gisgutan nato ang tinuod nga malamon ang taong nagapangita sa Dios. Ang tinuod nga malamon ang taong nga mihalad sa Dios o precious nga mga butang. Ang taong malamon, ang taong misimba sa Dios. Amen. Ignay mo kaugalingon. Gikan karon, Ikan karon. magmaalamon ako. Magmalamon na ako. Atubangan sa Dios. Sabangan. Kung sa galiyang malamon nga tao, sumala sa ating gisgutan na sandi makaigsunan the three wise men nga gipangita nila ang bata nga nagtao, ang ilang pinaka-main concern, ang ilang pinaka-gipangandoy nga makaplagan namang nilang bata tungod kinasayod sila nga ang bata mao ang Mesiyas, nga mao ang manluluwas, nga mao ang Kristo sa Dios. O sa diyan nga nakaplagan nilang bata, mihalad sila og mga precious nga mga butang. Amen. Wala man tayong mga precious, wala tayong bulawan, wala tayong frankincense, wala tayong mira. Upon your body Amen. is more than precious than anything else, than anything in this planet Earth. Your body must be offered to God. Amen. Kaya ang imong lawas, maunay mahumot nga insinso at uban sa Diyos. Roma 12, versikulo 2, kung sa'y tinuod nga pagsimba, mao ang pagtugyan sa imong lawas. Hinangpunon. Amen. Hinangpunon sa Diyos, tungod kay imong lawas, usa ka mahumot nga insinso at ubangan sa Diyos. Amen. Wala tayong mahalad sa Diyos, mahatag na pinaka-precious, pinaka-the best. Gawas lamang sa imong lawas. Na ang tinuod nga malamon, ang taong magapangita kanunay sa Diyos. Pero sa mata mangita sa Diyos, matag adlaw. Amen. Dili lang sa panahon nga nakadumdum ka, kay nadagma ka, nasakit ka, whatsoever. Hinumduman na ang Diyos sa tanan nga adlaw. Pangitaon na to siya. Amen. Sa tanan nga adlaw, tungod kay maunay kalipay sa Diyos. Ang tinuod nga malamon, naghalat og mga the best nga mga butang. Ang imong lawas. Sikandari na lang na ang mga butang na nimo. Sikandari na lang na ang imong mga finances. Sikandari na lang na ang imong mga halad. Hallelujah. O ang taong nalamon magasimba sa Dios. Apan ini kalayong mga adlaw, siya nga misulti kanato pinagis anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Nga pinagi kaniya usab gibuhat niya ang kalibutan. Siya ang danag sa himaya sa Dios ug tugma nga hulagway sa iyang kinaiya. Amen. Now, kung si Kristo nipuyo sa atong kinabuhi, dunay himaya, dunay pagdanag sa himaya sa Dios. Amen. Dunay pagdanag sa himaya sa Dios ug mutugma kini sa imong kinaiya. Amen.
Kaya ang tinuod nga bagong binuhat, bago na kayong binuhat. Amen? Ang tinuod nga datang Kristo bagong binuhat. Now, ang timaylan nga naa ang hulagway sa himaya sa Dios, mutugma sa imong kinaiya. Ingon nga kinaiya ni Kristo. Amen ba? Hallelujah! Ang taong maalamon, makita kini nga kinaiya. Makita kini kinaiya, hulagway sa iyang himaya. Meaning, ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagkabalaan, o ang bunga sa Espiritu Santo. Hallelujah! Nagsaplay sa tanang mga butang pinagi sa gamhanan nga pagpamulong niya. Sa nahimo na niya ang paghinlo sa mga sala, siya milingkod sa tuo, sa halandon, sa kahitasan, ingon nga na himo siyang labaw kaysa mga anghel. Ingon nga ang ngalan nga nadawat niya, labaw ka halandon kaysa ila. Hallelujah! Praise the Lord. Now, nga itong pagrima kay sunan, praise the Lord, gamhanan nga pagpamulong. Hinumduman natin ang tanan na mugna pinagi sa iyang pulong. Let there be light. Instantly, there was a light. Amen? Now, kuno na unsa kagamhanan ang pulong. Unsa kaniyang pulong? Si Kristo. Amen. Now, kung wala tay pulong, kung wala tay panghawakan, kung wala tay meditation, kung wala tay pagpamalandong, maunang tendency nga huyang ta, dalitang mapukan makaigsuna. Ang kalingon sa tao, pulong ra gyud sa Dios. Amen. Mahimo kang likod tungod kay ang imong patukuranan dili man butang, dili man unsa nga klase nga kalimon sa kalibutan, gawas lamang sa pulong sa Dios. Kung kumpiyansa ta sa itong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon makaigsunan, pwede kang mapukan. Tungod kay ang makalikon sa atong karuganan, di lamang ingon nga ikaw nahimong bunagin o nahimo kang Kristohanon sa ngalan lamang, gawas lamang kung naa kay pulong sa Dios. Amen. Dili garantisado nga mingon ka ay ang bunagin. Dili garantisado nga mingon ka ay ang Christian. Dili garanti, gawas lamang kung ang pulong sa Dios mga kaigsunan nangugat sa imong kinabuhi. Gawas lamang kung ang pulong sa Dios namunga sa imong kinabuhi. Na ang timailhan nga namunga ka diha sa pulong sa Dios, mutugma ang hulagway sa Dios diha sa iyang kinaiya. Amen. Kumusta ang atong kinaiya? Kumusta ang atong karakter? Kumusta ang atong attitude? 2021 na karon. Usbon na nato ang mga butang nga angay usbon sa itong kinabuhi. Uban sa grasya sa Dios. Uban sa tabang sa Dios. Doon na tayo mga kakulangon. Doon na tayo mga kapakyasan. Abang gibuhin pata sa Dios karon. Nga naman, tungod kay buot ang Dios nga marisitol ta, makaposisyon ta sa itong kinabuhi. Tungod kay musubot kag sa dili, doon na kayo pagbalik ni Kristo. Hallelujah. Now, this is chapter 2, beginning in verse 1, the symbol sa book of Hebrew. Busa inahangnan, nga tagdun, pagayot nato, pag-ayo, ang mga butang. Apang makaigsunan, hinuluman nato, nga ang atong pagpangalagad, walay expiring, walay time limit, walay mga preservation. Ang pagpangalagad nato sa Dios, makaigsunan, maugayog kining gitawag og paglahutay. Pagpadayon. Yung na Bible, ay nagpuna na ulahi, na naulahi nga nagpuna. Dili na ito ma-judge ang tao, dili na ito mahukman ang tao. Ang pinaka-bottom line nga kitang tanan, dunay kumon nga panlantaw ng madayon ka, mudaon sa bangga, sa lumba, sa kinabuhi. Aling maanod ka. Meaning, ang ambot pasabot, wala na likon sa pulong. Unsay may tapos sa kahoy, kung naa sa dapin sa suba, unya wala kay nalikon ng gamot. Banlason sa body. Banlason. Kabalo ba ka makaigsunan during sa sindong time, during sa kasimbahan lamang sa iglesia sa Diyos. Ito lang pa ang sulod. Now,
Bato pa dire, gikinahanglan nga atong tagdon o pamalanduan o labaw sa tan nga mulikod na siyang pulong. Kaya kung di na malikod, pwede na itang maanod. Amen. Hallelujah. Kay basin unya o maanod kita di kanini. Meaning, ang pulong sa Dios wala nakagamot sa atong kinabuhi. Kung naay bagyo, kung naay mga kalisdanan, naay kahimtang na sitwasyon nga wali mo damang, unexpected na mga panghitabo. Na diin kay posibleng makapaluyan nimo, maka-discourage nimo, mao'y hinungdan nga magbalukbot ka, mao'y hinungdan nga magnegatibo ka, mao'y hinungdan nga wala ka ganahe, mao'y hinungdan nga dagang nagibasol, mao'y hinungdan nga milaay ka, mao'y hinungdan nga wala ka ganahe. Pero wag ka na sayo. Gialaw sa ginong sitwasyon tungod kay nanulti siya nimo. Amen. Gitinangan ta karong tuiga mahimutang sensitibo. Pag naay pagsulay, makasabot day ka nga ang Dios na ituyo. Nanulti ang Dios. Amen. Mao nang taong maalamon. Ang taong maalamon sa tanang sitwasyon niya, nasayod siya nga milaban ang Dios niya. Instead ng tao pag naipagsulay, muingon ka nga, asa naman ka Ginoo, nga nang wa man ka, asa naman ka. Wa man kunin mo tabangi. Apan ang taong malamon, na nawala sa sitwasyon o kalisdanan sa kinabuhi, muingon ka sa mong kaguliwan, Ginoo, ikaw rayad ang akong dalampanan. Amen. Makasalig ko nimo. Amen. Amen. Makalamon ko nimo. Ato palakpakan sila. Hallelujah. Kagahapon makaigsunan, sputing na kay me, mato may ministers meeting. Pag adto na ko sa sakinan, grabe ka plat. Praise the Lord. Tayo! Ano man, pasalamat at sa Diyos na katuwa. Amen! Nahupagat ko mas dako pahinunad to. Ang tanan angay na itong pasalamatan sa Diyos. Doon na yung sa kaistorya. Nga, mamat kay abi na to, sakit kayo sa buhok na to. Hallelujah. Igsuon. Ato nang gisbutan na Sunday. Nga ang Diyos, si Kristo na himong tao, nagpakatao siya. Tungod kay buot si Kristo, nasayod siya sa imong pagbati. Amen. Nasayod siya sa imong pagpanginahanglan. Nasayod siya na daw usahay, nag-uul ka. Nasayod siya daw usahay, nalain ka. Daw usahay, nag-uul ka. Nanluod ka, nasakitan ka, kung sa imong libati. O nangandoy ka nun ang Diyos, nga ikaw mo hambol niya, Lord, tabang ito sa pagbati. Usbaw, tanda kining akong kinaiya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 2, kay kung likon ang pulong nga gipadayag sa mga anghel o nahiagom sa angay nga balos ang tanang naglapas, tanang paglabas o pagsupak, unsaon man ato pag-ikyas kung dili kita manumbalin sa mga dako kaayong kaluwasan. Na hinugtumin niyo kay sunat, during the time ni Lot, doon ay anghel, minsahero sa pulong sa Diyos. Na nag-warning sa mga tao dito sa Sodoma at Gomorrah, especially sa pamilya ni Lot. Nga dinalan mo evacuate na sila. Kaya itong panahon na, moabot ang dakong judgment sa Ginoo sa nasod sa Sodoma at Gomorrah. Hallelujah. Minsay gikan sa anghel nga gipadala sa Dios. Apan instead, now listen, instead ng mga tao magapamalandong o magpakisayon kung sa minsay anong mga maninda. Apan wala nila buhata. Apan ang ilang gibuhat makaigsunan nagpasipala sa alagad sa Dios. Unsay gibuhat sa mga tao? Kay gibupuhan sila sa mga anghel. Ingon ang mga tao dito makaigsunan. Gusto kami makighilawas anang imong mga bisita lo. Kay nakita na mo ang iyang kaanyang. Haligi na siya makaigsunan o ang iyang mga anak nagaluwas. Now, usa ka tiribulong makalilisan makaigsunan nga judgment. O tungod nga na nangasunog o nangalanay, nangaugdaw, nangamatay silang tanan sa mapait makaigsunan nga judgment
nga gitugot sa Dios sa ilang nasyon. Hallelujah. Unsaon man nato pag-ikyas kung dili kita manumbaling sa mong dako kaayong kaluwasan. Kabalo ba ka? Nga kining kaluwasan sa Dios karon. Kini nga grasya karon. Grasya niyo makaigsunan nga libre walay bayad. Amen. Amen. Ayaw sa iyang ang grasya. Ang grasya hatag libre o walay bayad. Amen. Kinsa man ang grasya? Titus chapter 2 verse 11. Kanin si Kristo mao grasya sa Dios. Nagtudlo ka nato sa pagbiya sa tanan nga kalibutanon. Now, si Kristo ang maong kaluwasan. Ang pangutana karon, giunsa man nimo pagdawat si Kristo? Giunsa man nimo pakigsuod si Kristo? Sama ba anak kasuod nato ang Dios? Unsa imo ni Jesus sa Bible? If you love your mother and daughter more than me, you are not worthy of me. Kung gidugman nimo imong asawa, imong bana, imong anak labaw nako, dili ka anayan nako. Amen. Now, mato pa din makaigsunan nga tatlo nato kini nga dako nga kaluwasan. Amen. Kaluwasan ni nga maghatod nato sa eternidad. Kadin dito sa langit, wala na'y kagulaanan, wala na'y kasakitan, wala na'y pagluha, wala na'y utang dito. Sa langit, wala na'y death. Piyara ba mo siya sa imong mga sikreto? Amen. Abi mo, bes? Kini, classmate nato na siya. Abi mo, bes? Kini, mo ba yan eh? Mo ni mo. Mo ni best friend. No nga naman si Jesus, gusto ni Jesus mahimutan niyang higala. Amen. Glory. Amen! Kapalo ba ka? Kaya ang tanan nga plano sa Dios, tanan nga kabubuton sa Dios, iyan ang gisulti nato. Amen. Ikaw, gisulti naman ito. Amen. Lord Jesus, I love you, Lord. Yes. Imo naman ang gisulti kay Jesus. Amen. Lord Jesus, nakasalabay ako, Lord. Sa iyo ako, Lord. Amen. Lord Jesus, ato naman ang nasulti. Amen. Ang tanan. Hallelujah. Unsa man nato pagigyas kung dili kita manumbaling sa maong dako kayo kaluwasan. Kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo. Og unya ngani kanato gipamatud-an nila nga mga nakadungog kaniya. Og ang Dios usab nagsaksi nini pinaagi sa mga ilhanan o mga katingala sa Dios sa iyang ngalan sa iyang bugtungan na sa Jesus. O ang Espiritu Santo nakapudapod kanato sa mga gasa. Sa 2 Corinthians chapter 12, dunay gasa sa matupad sa Bible, gift of wisdom. Gasa sa kaalam, gift of knowledge, gift of discerning spirit. Meaning, ang atong pagkakristohanon, ang atong pagka-alagad sa Diyos, wala kay ikarason nga mapakyas ka, wala kay ikarason nga malupig ka o mabuntog ka sa kaway tungod kay igo na, supisinte na ang pulong sa Diyos, na ang Espiritu Santo, na ang mga gasa sa Espiritu Santo nga maghatag ka alam. Sa panahon nga wala nalibog ka, you can simply pray and ask the wisdom of the Lord. Amen. Amen! Naglibog ka sa buhaton, pangayuwang ka alam sa Diyos. Yes. Naglibog ka. Hallelujah! Dunay gasa sa kaalam. Gasa sa pagtuo. Paminaw rin mo sinong pagalingon. Muragwa naman ko'y pagtuo. Pangayuwang. Dunay gift of faith. Amen. Amen! Ang problema karon kay dili man ka mangayo sa Ginoo. Ang problema karon kay dili naman ka moampo. Ano man? Gilaay naman. Kabalo ba ka taong gilaay? Madugay di na ka ginaan moampo. Muna i-fight mo na. Fight in a good fight.